Ana dyan makita ni mo unsa ka ginikanan. Kinahanglan mo yung sacrifice ang imong kalipay kasi ang mga anak. Guys, medyo buntang ninyong tanan guys, nalapunta karon sa kusina. Size kapin ako na mata guys, may klase. May klase, pero klasihan, kinahanglan jud mo sa jug mata. Kaya lasing kong mata na, kay alas 6 media man ag estudyante mo nga to sa pilahan. Diyan sa ning akwanan guys, natuon sa nila hasa nga tadtaron. Diyan lobat ning cellphone guys, sa ning i-charge. Kita-kita ra laman taon diyan guys. Mag-charge ako. Guys, ang nga adobo guys, asang ipakupsan. Pabusun sa nato kanang sabaw, taman nga mumantika na si nani ko kuan guys, magadobo. Pakupsan sa nadaan. Hindi ko magisa kay mamantikaon na maguding manok, musamot nagkamantika og magkuan pa. Og magisa-gisa pa. At sa ning waton guys nga mahubas. Kanang magmantika na jud si Jal sa nato ibutang ning lamas og mga panimpla. Kamirang doon ni Mama dari sa kuan kusina, isigiya natuog pa. Na si Junjun to aning sa Diyos siya kuan guys. Biyahe kay naman kaya po klase, alternate man ang kanang kuan guys. Klase, sila nigiyan ora po klase, jaw mga klase na pud sila. Di man pwede o kanang kadadlaw kay daghan magkanang kuan mga estudyante, ilis-ilis, hapdi-hapdira. Naayos ay hapdi, napisa ay huldi sila. Manang trabaho kadadlaw guys, nadanis kuan kusina. Okay, magluto mga junta. Laba. Atiman. Anak ng bana. Magatiman sa bana, magatiman sa anak, magluto, maglaba, maglimpyo. Mora dyan yung buhat kadadlaw guys. Morning nga ang vlog. Nga ni kadadlaw. Puaw. Puaw nga ka na ingani pero laban lamas gapon guys. Ingani katang vlog kadadlaw. Kung magdadyo ilaing buhat. Lisod mo po ding mag-vlog tag maghimuhimo. Mas lami mga dyan yung mag-vlog tag kanang tinudanay nga ato ang vlog ba. Huwag sagol nga. Kanang hinimuhimo. Kaya magudbot ta magka-concentrate o mag-vlog tag kanang di tinuod. Kanang hinimuhimo. Malagi nga ni rani nga ito ang vlog kadadlaw basta tinudanay ba. On the spot na vlog. Lami majus pamating ng tinudanay. Kaysa magbinutbot. Bitaw guys. Hapit na namubas dyan. Nagmubas na natin na nga timplahan. Ningabas na guys na. Atin na ning ilunod ning kuwan. Ahos o sibuyas. Nga ni man kung mag-adobo guys. Kaya di ko gusto ka ng naghakuan ba mantika. Harang pamantika o nagkuan. Manok. Nga ni rin nga nilutuan guys. Simple rakadyo pang kuan ba. Pang binukid. Pang probinsya. Na guys, kung sara siyang nagmantika guys. Kaya mantikaan mong ni masyado ning kuan guys. Manok. Anja atong timplahan. Ana guys, luto na gatang kuan guys, adobo. Ay, mantika gyapon siya, bisan ko ako naggisa. Wala gisa ha kay unsa na tong kamantikaon. Wala maka ka-cholesterol ng masyadong mantikaon. Mantikaon mo kadyo ning manok na. Sabi ko nagbutang og kuan mantika. Luto na nila eh. Pumukon pa ni. Wala mo na butang mantika. Wa. Ya kung mag-isara nang ipakapsan ng ning mantika. Basta nagibutang ang lamas. Kaya huwag magmantika, pamasimot nagkadaghang mantika. Mapay pagkaluto. Kasi Junjun na naningabot na, mamahaw na mi. Mamahaw sa mi guys. Si mama ning kao naman si Jaguna. Papuro maman lagi. Siyempre, ulit tao no. Ya, mantap. Dali na kay mga unta, ginihara ko naguwat. Anak mo kay mapaning mata. Sagdiyo na, tay klase.
Magpamahaw, ay klase. Magkanda pas mo. Asap din na, pas mo kita. Dito yan. Manahon dyan ng tugtog. Basta kong kaon. Layasan mo si Diyo ang espiritu. Spirit of the... Mga espiritu, mulayas na kay. Di man mo at di man nagpakaon. Dito man nun? Yung mga espiritu. Siyempre, gutom mo na yung mga espiritu. Sige na kagkatog. Di mulayas na. Yan. Dito yan. Sa may bahaw yan. Ito na lang maningming ko yung bahaw. Dito tayo. Ngina, oy! Ngita laman mo, pas mo. Halina mo, oy, asa laman mo. Yan, tali na. Yan na, guys. Lamang adobo. Wow! Nalina mo mga pulukoy. Mga kulo. Ikaw, lagi si Mimi pag-iling ng adobo. Kung sa mga kaming ko, dali mo po niya mong nakanawag, nakadungag kasudan nga adobo. Matay ninit. Ano po init? Dali na. Lula day. Ma, may daw ka na mamahaw, makinainlab na kuno ka. Nana mo tatay, pag dili po ng mukha o namiga. Nanguwag din, nanguwag. Basing, ina na sa cellphone. Nagpanood din na siya. Ganun sa app. Masirang na daw kay katsat-chat si mong cellphone, ma. Dali yan. Mamahaw tayo guys. Ngayon tagal. Ano kayo yung mata? Oh, may klase. Dinog may klase. Bawi naman pag matagal na 5 kaping. Nga na din na. Wala na akong permit na maganto. Bigtihan kay ito ng Julie. Kay? Sa dito gibili ni Julie, kaya sa isa na nagbaho. Dapat, dari na naman pinakasas yan. Sabi na itong ina sa isa na dari na, siksibo, di ba? Layo? Wala dyan magsiksibo, dito sa isa, basta-basta makahari. Wala dyan magto dito sa buwan na kay. Hindi naman siya. Ano na nalabaho eh? Ano? Nagbaho na. Ang na di ay. Sa tayo. Hindi mahimo. Wala mga pustiri na, may sakit si Tiri. May Tiri na ba sa puto ni Hanan sa Liksian? Napag sa Slas Manila. Okay. Isa po. Doon ko magbantay ni Liksian sa bahay. At yaliwa. Mga naman dito lang ka majuli kayo. Nga naman sa tijulit bahay, magbantay dyan man. Doon ang dato kay Matiman kayo si Julie Mara dito. Di po mato ni nanay, ginagpas tatay na pa si Aliana. Luinas na na yung ato pa dito kay. Yung ganun, siya pa yung lihok. Mga yukon ba dyan? Nanay. Sakto din. Rapor ko na dito ni Ate Julie. Wala na, wala kong bata kay buhutan. Ang tatong gadin-gani, di man tugot. Yung binay, yung mga binang aking pagwanan naging pag-protein pag-siya. Ang bata may nagsapir. Tawa, nag-protein, hindi siya nagsapir. Bata, di ba? Inan, ukira, man, ukira ang bata. Yung nanay sakit sa broken family. Yung bago din yung mag-isosyo, di na dyan. Kana yung, tanaw ninyong, di na iba. Yung mga bata mo na Bata may magsapir, hindi luoy. yung mga pagulingong mga buwan, isod tayo. Mga naging pamatnungan sa mga panyo, mga bagong apa mag-inyo pa lang. Ikaw, ganyan tayo, hindi namin magkapinabot ni Papa. Asa ka. Depende sa may tabang sitwasyon kung sa gubo. Bata man di magsapir mo ni Nana. Maladyos ginikanan, luoy. Hindi. Ano dyan makita ni mo kung sa kaginikanan? Ginaganin mo yung sacrifice ang iyong kalipay. Kasi yung mga anak. Kung kakaiba, may Nana, may anak na sa mga pamilya. Bukalit naman ang pangitabungan. Kalit dali, pero Hindi asahan. pakay mo ginikanan.
Hindi man sa pagkuan. Kaya pa bang baga kung sa kuan pa, kung kaya pa bang ayusin, hindi na jud awan na siya. Na may paraan gud. Yun na ra lagi ninyo mag-asawa, kung saan yung pagpahagi. Alat. Inipit man gid. Dahil ni Julius nga. Nawati ko kasi ha. O kung masinsinan kay maabot ko no ang kani inawa di makay ng Tagalog. Hindi magkaunawaan. Sa maghiwalayan daw. Ano siya? Nakakaon ako pa. Niresult tagway kaon. Kailan kong silpon. Na Tagalog naman na siya kasi yun sa tanong TV. TV bisa Tagalog. Ay, Ginoo. Di nga naginap. Basta duwa na din nakatanog ganda pag mag-depress. Siguro sa'yo mo. Pagkahit ako karonte, wala ko pinan yung taat, labulo na. Morning, Degas! Morning! Gas ko no. Muli gas. Na muray gidangatan. Magtayo mo na siya. Ay. Magumbati na siya tayo. Asa mo Kasi man, mag-agad na siya siya. At sa kagikan gabiwa ka muli. Yan. Hindi ko man mag-aldab naman ko. Ay, tulokado na po na siya magpiligalgab. Ay, binigay, katawa. Tama sa Jess, gabi. Bibiki. Majulo naman, arong may exercise sa limong heart. Ang hard, panga ka mo. Ano yung panga? Katawa. Kasi niliwat kung kinatawa ni mama. Mamita. Kamong po. Mamita. Sana naman yung mga kinatawan. Oo. Nasa mo nang liwat. Alis baca. Alis baca. Ako di ko maliwat ni mama kay dahil nagligwat na nga. Nasa mo may liwat. Diyan, sige gito na human lang ikaw. Siya pa dyan mahuman. Siya lang. Ikaw ang hindi-inday man. Ano naman nakikinanan ko ako? Kitingon. Kitingon? Ako. Ay, ikaw rin nag-iyon. La. Nagwapa. Si ko katawa laki tubuan kuno ka nagnipon. Katawa kay tubo kuno ngipon. Uy, klaro! Kaya mag-exercise man ang gamsa. Tubuan pa rin kong ipon nga. Na, kuha na? Si katawa tubuan nang dire. Yo, sumukong gipon. Uy, klaro. Kaya ba mag-ipon pagkandas mama? Samot nagata so insure. Sige na sige mo naludan pa basin ba? May pag-asa pa niya ngipon mo tubo. Tuwag mo nagot, pakanog kuhan. Taho. Baboy ka yan. Alaka. Ano man yung gawin dyan? Harap ko na ba? Burgor. Katong burgor, mapulburon. Pakanin ko na kakuhan matahop. Patubong ngipon. Luya ni mo pakanan ako kasi mga apog tahop. Ang patubo ko Balik na lang kong tik-tik para tugaw. Magbalik na lang kong tik-tik para Tik sa mais. Priyon bito sila sa bata, sa bata, ang bata ko na signisi ko no tubuan pag ngipon. Tagtigong, pwede mo. Mura mistorya tao ra gyapon gud. Ang tubo pa na si katawa. Vitamin. Do exercise hard ng musika tawa. Magkatawa magpupuni ko. Ang salamin ni Mama. Sarado pa, nagpasayo mo kung nagbayad doon, sarado pa sila. Asa dito sa Suruyo building? Oh. Hindi makasakas mama dito. Mo lagi yung pangutanan. Nay, usa rito ang itan auron, diri dapit ila Johnny ato tong agiyon ng kanto ta dito. Hindi man ka makasaka dito sa Suruyo Kaya building taas, mga kaya taas, tasa. kaya hakbang. Yung kamang kayo ng naog. Lubot ka na og. Ay kaniya akong mata-matay bardado na. Di na magsilbi. Bardado na gyud. Bisan usahan ako blurat. Kadugay malibat na lang ko. May tawag. Ano mo na? Lanak, mayroon ka. Okay lang, pero sa Ginoo. Minsan man lang na may para-pilot. Minsan man ipagsulod. Minsan ipagsulod. Yun sa ni pagsulod mo. Minsan, yeah. Oh, kon guys, baktin. Pag konsumo ko no. Hey guys, wala may pamahaw. Hoy laing mabuhat, naraganig libot-libot na ning kuan. Bye. Hoy gisiming ko gipakanagi.